Buhing Diyos, sa among pagpamalandong sa katapusang mga pulong sa imong anak. Hinauta mong makaplagan o masabtan ang iyang pag-antos, ug mabag-o kami pinaagi sa iyang gugma ug kaluoy. Ablihi ang among mga kasing-kasing, aron ang Espiritu Santo, magagiya, magalandag, ug magahatag kanamo ug pusok, aron kami makalahutay taliwala sa mga kalisdanan ug pagsulay sa kinabuhi. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Palihog manglingkod ang tanan atong paminawon karon ang katapusang mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Ang unang pulong. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Palihog manindog ang tanan alang sa pagbasa sa santos nga ebanghelyo. Kinutlo, gikan sa ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pag-abot nila sa dapit, naginganlag ang kalabera. Ginansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya niingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod ang tanan. Ang unang pamalandong pagabatbaton ni Brad Arnolfo Rasonabi. Ang Diyos nahigugma kanatong tanan. Ug ang iyang gugma maoy iyang pinakamanindot nga gasa sa tao. Ang Diyos magpadayon sa iyang paghigugma sa tao, bisan pa sa walay pagbalos kung higugmaon siya niini. Si Jesus nga bugtong anak saman, ipadala tungod sa iyang dako nga gugma sa katawhan. Apan ang bugtong anak sa Diyos, gibiay-biay, gibugal-bugalan, gitamay sa mga taong nagpuyo diha sa pagpakaaron-inon nga mga maayong tao o gamhanan sa katilingban. Isod para kanila, ilabi na ang mga pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod, ang pag-angkon nga si Jesus, siya ang bugtong anak sa Diyos. Gisilutan si Jesus sa mga taong nagpakaaron-ingnon nga puno sa kaalam. O kahibalo, sila sa silot sa kamatayon. Apan, luyo niini, tungod sa iyang dako nga gugma, sa katawan, nakahimo pa siya sa pag-ampo nga nagkanayon. Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Mga igsoon, malisod kaayo ang gidangatan ni Jesus sa iyang kinabuhi. Nakasinati na baka kita bisan luyo sa mga maayong binuhatan, gibiay-biay, gibugal-bugalan, ug gitamay gihapon kita. Kung sa katawhan lamang ang pagbati, masukog gayud kita. Ugani ang uban adunay pagdumot niini.
Ipahinumduman kita sa kanunay ni Jesus sa unang pulong nga dili magdumot bisan luyo sa mga pagpasangil o pagdaog-daog. Gitudluan kita ni Jesus sa dugang ug taas nga pagsabot sa tinuod nga gugma sa tao nga mao ang gugma sa Dios. Gitudluan kita ni unang pulong nga sa pagbaton kasing-kasing nga mapaubsanon o mapasayloon. Pagkadako sa gugma sa Dios sa tao, luyos sa mangilad nga binuhatan nila, nagpadayon siya sa paghigugma niini. Ang mga sundalo nga naglansang kaniya wala masayod sa ilang gibuhat, kay wala man sila'y pagtuo o pag-ila na si Kristo mao ang Mesiyas. Sa laktod nga istorya, dili sila angayan sa gugma o pagpasaylo sa Dios. Apan nagpadayon si Jesus sa pagampo uban sa pagpasaylo kanila, walay pihig ang gugma sa Dios sa iyang katawan. Sama sa ulan ug init, ihatagan ng tanan, bisan pa ang mga dautan. Mga igsoon, ang paghatag o pasaylo sa atong mga kaaway, usa ka butang nga angay natong puy-an sa atong kinabuhi. Tungod kay kita sumusunod man sa atong Ginoong Hesus. Ang pagpasaylo makahatag og maayong relasyon sa atong isig kaingon, og magdala og kalinaw og kahapsay sa atong katilingban. Gihagit o giawhag kita ni Jesus sa pagpuyo sa kinabuhi nga mapaubsanon ug mapasayloon. Likayan nato ang panimalos sa atong isig katao. Diha sa atong pag-ampo sa amahan namo, nangayo kita ug kapasayloan sa Ginoo tungod sa mga sala nga atong nahimo. Apan gihagit usab kita sa pagpasaylo sa atong isig katao nga naghatag kanato og kasakitan. Amahan, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang paghatag og kapasayloan sa atong isig kaingon, dili lamang usa ka pagbati, kundi usa ka desisyon. Lisod kini buhaton, apan dili kini imposible. Atong buhaton ang pagpasaylo bisan kung wala mangayo og pasaylo kanato ang atong isig katao. Sama sa gibuhat sa atong Ginoong Hesus, diha sa atong mapaubsanon nga kasing-kasing, ato siyang pasayloon, luyo sa dautan niya nga nahimo kanato. Ang paghatag og kapasayloan, maghatag kanato og kaayuhan, dili lamang para sa atong mga kaaway. Kita nga nakadawat sa kapasayloan sa Dios, gitawag usab kita sa pagpasaylo sa uban. Diha sa atong pagpasaylo, atong malikayan ang paghimo og dautan, kasuko ug pagdumot. Sa ingon ini, atong maangkon ang kalipay ug ang kalinaw sa atong kinabuhi, ingon man sa atong katilingban. Niining panahon sa Semana Santa, naghandom kita sa kasakitan o sa mapait nga kahimtang nga nasinati ni Jesus.
ang kamatayon sa krus. Apan aduna kitay dako nga pagtulunan nga angay gayud natong puy-an isip mga Kristiyanos nga mao. Una, ipasaylo kita sa Dios sa atong mga kasalanan. Ug ang ikaduha, nga mao ang gihagit kita ni Jesus sa pagpasaylo sa atong isig katawo. Mga igsoon, sugdan ta ang paghatag o pasaylo sa sakop sa atong pamilya. Kinsa man dinhi ang ania nga hantod karon wala pa makapasaylo sa ilang bana o asawa nga nakasala diha sa kaminyoon. Kinsa man dinhi kanato ang mga anak nga wala mangayo og pasaylo sa ilang mga ginikanan tungod lamang sa ilang mga kakulangon isip ginikanan o kaha ang mga ginikanan nga wala makapasaylo sa ilang mga anak tungod sa pagkabadlungon o pagkamasutilon. Kinsa man dinhi kanato nga dili magpinasaylo ay kinsa man dinhi kanato tungod sa umabot nga eleksyon nagkabungol na ang maayong relasyon sa mga kandidato o mga botante naguba na. Susama ni Jesus bisan pa man sa mapait nga kahintang diha sa kamatayon sa krus, nagpadayon siya sa pag-ampo sa iyang amahan nga mapasaylo ang iyang mga kaaway. Itaw sa gitawag diha sa pag-ampo sa atong mga kaaway nga madawat ang grasya sa pagpasaylo nga puno sa paglaom o gugma. Amen. Palihog man luhod ug mosabat sa pag-ampo. Mahigugmaon ug maluluyon namong amahan. Kami sa kanunay mapasalamaton sa imong dako nga gugma alang kanamo. Bisan anaa ka na sa kasakitan o kamatayon diha sa krus, imo gihapong gipasaylo ang imong mga kaaway, nga maoy nagpalansang kanimo sa krus. Kami nangayo kanimo sa grasya sa pagpasaylo, usab sa among mga kaaway nga nakasala kanamo. Ug andam sa pagdawat kanila, pinaagi sa imong gugma sa kinasingkasing gayud. Mahiusa unta kami kanunay sa imong gugma, nga walay katapusan, aron among matagamtaman ang tinuod nga kalipay sa matag usa isip imong mga anak. Amen. Palihog manglingkod ang tanan. Iaalay sa'yo sa gisag ng aking pagmamahal at pagtubos sa libutan. Bawat pagtubos ng tubos, bawat hampas na aking natamo, pag-ibig mo'y hindi
sa iyo. Ako ay iyong iniwan at binabayaan. Narito pa rin ako, iyakap sa inyo. Masdan mo, Ama, ang iyong anak. Pawin ang paghihirap na aking nadarama, pagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ama, patawarin mo sila. Bawat pagnak ng dugo, bawat hampas na aking natanong, tanggap ko'y magbabago. Kaligtasan mo ang tanging nais ko. Kung may iyong ilisan at nakalimutan, narito pa rin ako, umiibig sa iyo. Masdan mo, Ama, ang iyong anak. Pawin ang paghihirap na aking nadarama, pagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ama, patawarin mo Masdan mo, Ama, ang iyong Patawarin anak. Paghihirap na aking nadarama, pagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ama, patawarin mo sila. Pagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ama, patawarin mo sila. Ang ikaduhang pulong. Sultihan ko ikaw karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako. Palihog manindog ang tanan alang sa pagbasa sa santos nga ebanghelyo. Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Palihog manglingkod ang tanan. Ang ikaduhang pamalandong pagabatbato ni Sister Brenda Abaw. Niining ikaduhang katapusang balaang pulong sa atong Ginoo. Gisaad niya ang paraiso sa usa ka kawatan. Masabtan dayon nato nga ang paraiso para sa tanan, dili sa pipila lamang.
Sa katapusan sa iyang kinabuhi, ang kawatan nakakawat sa iyang kaluwasan. Nahitabo kini tungod kay ang kawatan midawat sa iyang kalapasan ug mapaubsanon nga mihangyo kang Hesus nga siya pagaubanon niya ngadto sa paraiso. Kitang tanan gisaaran sa atong maluluyong Dios nga makasulod sa iyang gingharian. Apan dili kini mahitabo sa umaabot, kundili magsugod na kini karon dinhi sa atong kalibutan. Gibuhat niya ang kalibutan isip paraiso, aron ang tao hingpit nga mabuhi. Dinhi sa atong kalibutan, atong gisugdan ang pagtagamtam sa paraiso nga gisaad ni Hesus. Kitang tanan makasinati sa kaayo sa Dios diha sa iyang kabuhatan. Sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Ang saad nga paraiso matuman diha sa gasa sa kinaiyahan nga gitugyan sa tao. Pinaagi sa kabuhong sa kabuhatan, makabot sa tao ang tinuod nga kalipay ug katagbawan. Gipiyal sa tao ang tanang kinaiyahan. Dili alang kaniya lamang, kundili aron ang tanang kabuhatan himayaon ang Dios. Apan kining tanan mapakyas kung ang tao makalimot nga siya gigasahan lamang ug wala na nag-iya niini. Usa kadako nga trahedya ang mahitabo kung ang tao mismo mutalikod sa iyang tahas pagka piniyalan. Sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Sa kasamtangan, ang paraiso niining kalibutan sumala sa atong Santo Papa. Hinay-hinay nang nakuhaan ang kaanyag ug kaabunda. Ang atong mga kasubaan ug kadagatan dili na susama kaniadto katinaw ug kapresko. Ang atong mga kabukiran upaw na tungod sa walay puas nga pamotol sa kahoy ug pagkalkal niini sa dili makatarunganon nga pagmina. Ang atong mga kalasangan wala nay igong mga tanom aron makasostener niini. Ingon man ang hinay-hinay nga pagkawala sa klase-klase nga mga mananap ug mga kahayupan. Ang mga kaumahan nangaumaw na tungod sa walay undang nga paghilo pinaagi sa mga pestisidyo. Padayon ang pagpunhod sa abot sa ani ug ang mga kuha nga isda. Paliton na ang tubig nga kaniadto libre ra. Mismo ang hangin nga atong gihanggab puno na sa mga abog dala sa mina o polusyon. Tungod niini, nagkalisod na ang kahimtang sa mga tao, ilabi na ang mga kabus. Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Asa naman ang paraiso nga gisaad sa atong Ginoo? Unsaon naman nato pagtagamtam sa kaluwasan nga gisaad? Kung ang atong kinabuhi karon naputos na sa kasakit ug kalisdanan. Kung ang paraiso para sa tanan, nganong pipilaraman ang nagpuyo sa haruhay nga kinabuhi, samtang
nagantos ang kinatibuk-an. Kung atong pamalandungan, kitang tanan, adunay kalabutan sa pagkaguba ni ining atong kalibutan karon. Aduna kitay gobyerno nga gipaboran kanunay ang mga dagko nga kapitalista nga nagpahimulo sa atong mga rekurso tungod sa ginansya. Gidoso ang land conversion o reclamation projects aron lamang mapalambo pa ang bulsa sa pipila nga namuhunan. Apan ni samot kagutom ang kinabag-ang hutong sa katilingban. Ang mga naa sa panggamhanan, huyang ang pagpakgang sa ilegal nga pamutol sa kahoy o pagmina nga may resulta sa baha, pagkaguba sa mga watershed areas o pagkunhod sa supply sa tubig matag lungsod. O kadaghanan sa atua karon, misuporta niining ang mga politiko nga ang tumong maura ang pagpahimulo sa ilang pwesto ug pagpalambo sa ilang negosyo ug pamilya. Sa ilang pangatungdanan, sila misamot pagkaadunahan, samtang ang kabos nga gialagaran nagkadaghan. Ang mga katungod gidagmalan ug ang kinaiyahan gipanamas-tamasan. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Niining ikaduhang katapusang balaang pulong sa atong Ginoo. Giauhag kita sa pagpamalandong sa atong kalambigitan sa iyang kabuhatan. Nahimo ba kita nga maayong piniyalan? Nahimo ba kitang kabahin sa pagkaguba niini? Usa kadakong sala ang pagguba sa kinaiyahan tungod kay nagpakita kini sa walay pagrespeto sa magmumugna niini. Usapod kini kadakong sala tungod sa peligrong epekto niini ngadto sa uban. Daghang mga tao ang nangamatay, nangaguba ang panginabuhian, ug nadaot ang kinabuhi tungod sa pagkaguba sa paraiso nga gihatag kanato sa Ginoo. Sa higayon nga wala kita mahimong maayong piniyalan, atong gitalikdan ang atong Diosnong kasamahan. Ang pagsuporta sa mga buhat nga makaguba sa kinaiyahan o pagsuporta sa mga tao nga maoy hinungdan sa pagkaguba niini. Usa kapag salikway sa gasa nga paraiso nga gisaad sa atong Ginoo karon. Sa atong walay pagpakabana sa panghitabo sa atong palibot, atong gipakita nga nawad-an na kita sa paglaom. Apan sama sa kawatan nga nakakawat sa kaluwasan, dili paulahi ang tanan, aron hinulsulan nato ang atong mga kalapasan sa kabuhatan sa Dios. Dawato nato nga mapaubsanon nga kita nagmahuyang sa pagbarog sa atong tahas pagkapiniyalan. Dili kita mawad-an o paglaom tungod kay samtang nag-antos si Jesus karon. Siya nagasaad. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban kanako. Palihog mangluhod ug mosabat sa pag-ampo. Ginoong Hesus, salamat kaayo sa gasa sa paraiso nga imong gisaad kanamong tanan nga mga makasasala.
Gidawat namo ang mga higayon nga kami nagmahuyang sa pagtuman sa imong mga sugo. Isip pinayalan ni ining kalibutan. Nahaylo kami sa mga salapi sa kasamtangan, mga ginansya sa tawhanong gahom, o himaya, o sa piki nga mga kalipay. Nakalimot kami sa pag-ilang ang tinuod nga bahandi, dili sa material lamang, kundili diha sa pag-ila sa bilis sa matagbuhat sa Dios. Pasaylua kami, Ginoo, kabangi kami nga mahimong imong tinuod nga mga piniyalan. Nagasubo kanunay sa imong kabubuton, ug nagagamit sa imong gasa, dili alang sa among kaugalingon lamang, kung dili para sa tanan. Katagi kami og kusog aron maisugon ang among mapanalipdan nga imong bililuhong gasa. Liguna ang among baruganan, aron mahimo kaming kabahin sa tahas pagpabalik sa kaanyag o kaabunda sa among kalibutan. Hinaot, Ginoo, nga pinaagi sa gasa sa imong kabuhatan. Matagamtaman namo ang paraiso o kaluwasan, samtang aniya pa kami dinhi sa kalibutan. Salamat, Ginoo. Amen. Palihog malingkod ang tanan. Even the lonely sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself where she may lay her young. In your altar, my King and my God. Dwelling place, the Lord, mighty God, Lord of all.
Ang ikatulong pulong. Babae aniya ang imong anak, aniya ang imong inahan. Palihog manindog ang tanan alang sa pagbasa sa santos nga ebanghelyo. Pinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinunan nga iyang gimahal, nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinunan, "Ania ang imong inahan." Sukad niya adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog manglingkod ang tanan. Ang ikatulong pamalandong pagabatbato ni Sister Michelle Truberos. Kahidlaw. Usa ka pagbati nga naa ka sa lawom nga kamingaw. Pwede kini nga kamingaw ngadto sa usa ka tawo. Butang upang hitabo sa kinabuhi. Pananglitan ang kahidlaw sa hustisya ug kalinaw sa mga kaigsuunan nato nga biktima sa gira sa kalibutan karon. Kahidlaw sa sakto ug maayong pagkaon ug ilimnon nga nahiapil sa kagutom sa kalibutan karon. Kahidlaw nga sama sa gipambati sa atong mga kaigsuunan nga anaa sa ubang nasud karon aron manarbaho o mag-eskwela. Mga nag-antos nga OFW nga daghan na'y importanteng okasyon sa pamilya nga wala matambungan. Pagbati nga kinahanglan ang puson para sa kaugmaon. Kahidlaw sa mga tao nga anaa sa balay tambalanan nga dugay nang nangandoy nga mahibalik na ang kabaskog sa panlawas aron makahugoy-hugoy ang mga pamilya o higala. Kahidlaw sa mga ginikanan nga sa pagdako na sa mga anak, dili unta mahikalimtan. Kahidlaw sab sa mga anak sa saktong pagtagad o pag-atiman nga responsibilidad sa mga ginikanan. Nagkatibulaag ang mga anak, tungod kay ang mga ginikanan nagbulag. Gamay lang nga dili pagsinabtanay, diretso dayon magkabulagay. Ang kahidlaw, usa ka pagbati nga nagapabilin sa kasing-kasing o nagapaabot sa pagtagbaw. Ang kahidlaw sa anak. Sa panahon nga naay bation ang usa ka anak, ilabi na kanatong mga Pinoy, kasagaran, sampiton dayon, mao ang nanay. Kay nasinati nato, nga lahi ragayod mo atiman ang usa ka inahan. Diha sa panahon nga si Hesukristo, ana-ana sa kinahiladman sa mga pag-antos. Nagbitay sa krus, sulod sa pipila ka oras. Ang iyang kusog nagkahurot, o nagkaduol na sa takna sa iyang kamatayon. Siya posible anaa sa kahidlaw sa mga kamot sa iyang inahan. Dili aron muhupay sa iyang kaugalingong kasakit ug musapnay sa iyang samaran nga lawas.
kundili para sa iyang inahan nga nagbangutan sa dubling nga kasakit nga gibitbit. Ang mga maluluyong mata ni Jesus nga nahanap na tungod sa midagayday nga dugo gikan sa ulo nga samaran. Nangita ug nakatutok gihapon sa kaayuhan sa iyang inahan. Ang kalag ni Jesus wala gayud maghuna-huna sulod sa iyang kaugalingon aron sa pag-atiman sa iyang kasakit. Kundili abli hinuon kini pagawas ngadto sa nag-atiman kaniya. Gipunting niya ang iyang huna-huna ngadto sa iyang hinigugma. Siya mahuna-hunaon sa atong mga panginahanglan. Sama nga siya mahuna-hunaon sa mga panginahanglan sa iyang inahan. Kay siya miani, dili al-aron alagaran, kundili aron sa pag-alagad. Busa, bisan sa mga butlo nga wala mabugto ang iyang kinabuhi. Si Jesus midangot sa iyang minahal nga disipulo aron masiguro nga ang iyang inahan makabaton sa iyang pag-atiman bisan kung wala na siya. Mao nga gikan sa iyang bakbak siya miingon, ania ang imong inahan. Ang pangutana karon, gisunod ba nato si Jesus sa pag-atiman sa mga interes sa atong mga inahan? O gitan-aw ba nato sila ingog mga sulugoon nga tigluto, tighinlo, tiglaba o uban pa? Ang mga inahan mahimong mubuhat niini nga mga butang sa pag-alagad kang Jesus. Apan ang mga anak kinahanglan dili mo tratar kanila ingon nga mga sulugoon. Ang kahidlaw nga gipakita ni Jesus ngadto sa iyang inahan, nagtawag kanato sa samang paagi karon. Usa ka pamaagi nga wala gayoy bahid sa pagkahinakog ug paghuna-huna sa kaugalingong interes lamang. Bisan anaa sa panahon sa kasakit ug pag-antos, dili unta maundang ang pag-atiman sa uban, ilabi na sa inahan, ginikanan ug katiguangan. Ang kahidlaw sa anak milanog sa kahidlaw sa inahan. Kinsa mangguy inahan nga ganahan makita iyang anak nga gipasakitan. Mao nga wala kaagwanta si Maria nga mibarog gayud diha sa tiilan sa krus. Bitbit ang kahidlaw nga bisan sa katapusang higayon, makauban niya ang iyang hinigugmang anak. Sa pagbarog dito sa krus, nasabtan na gayud niya ang mga gipamulong ni Simeon, nga usa ka espada mulagbas usab sa imong kaugalingong kalag. Pero tungod ni na nga kasinatian, si Maria nagmalikon kay nasayod siya nga kining tanan kabahin sa plano sa Dios ug nagmasaligon siya niini bisan pa man sakit ug lisod kini dawat. Matud pagani ni Papa Francisco sa iyang sinulat
nga espes non confondet. Nabukatan sa kasubo, bisan paniana, gibag-o niya ang iyang tiyak. Wala gayod gibiyaan ang iyang paglaom o pagsalig sa Dios. Diha sa kasakit ni anang kasubo nga gihalad sa gugma, si Maria na hilong atong inahan, ang inahan sa paglaom. Ania usab ang usa ka inahan nga nahimong ehemplo kanato sa kinabuhi nga walay paghuna-huna sa kaugalingong kagustuhan. Mas gipatigbabaw ang kagustuhan o plano sa Dios. Wala gayud niya gihikaw ang iyang anak nga si Jesus para sa katubsanan natong tanan. Nahimong modelo natong tanan nga bisan luyo sa kasakit ug pagsulay. Nagtuo si Maria nga dunay Dios, ang iyang anak nga manunubos. Palihog mangluhod ug mosabat sa pag-ampo. Amahan namong langit nun, nakita namo ang mga balaang kahidlaw ni Jesus ug Maria. Kami naghangyo nga tudluan mo kami nga unta, anaa kanunay kanamo ang kahidlaw sa imong presensya, aron amo kining maipadayag diha sa among mga inahan, amahan o katiguangan. Sa ngalan ni Jesus, imong anak, ug inubanan ni Maria, among inahan, kami naglaom ug nagampo. Amen. Palihog manglingkod ang tanan. Sa diwa ko puso ko'y pahilay, inay, upang narinamon ng gabi iwasay, ay madama ko bilang dampi. Halik ng iyong anak ay iyong ko, inay. Puso ko'y pahilay,
kasal ay madama kang bilang damhin. Halina iyong anak ay iyong ko, o ina ko mahal, ay iyong ko, ina. Ang ikaupat na pulong. Eli, Eli, lima sabachthani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Palihog manindog ang tanan alang sa pagbasa sa santos nga ebanghelyo. Tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkaudto, nitakyok sa tibok yuta ang kangitngit nga milungtad og tulo ka oras. Og sa pagkaalas 3, mituwaw sa Jesus. Eli, Eli, lima sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod ang tanan. Ang ikaupat nga pamalandong pagabatbato ni Brad Rostom Biniga. Sukad kami adto hantod karon. Galanog-lanog ang mga pulong sa Ebanghelyo ni Mateo. Daw mahait nga singgit og danoy-ngoy sa atong manduluwas ngadto sa iyang amahan. Eli, lima sa bagtani nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kining mga pulong ni Jesus ibabaw sa krus, dili lamang usa ka hilak tungod sa sakit nga gipati sa iyang lawas, kung dili malaw nga kasakit nga gihugot sa iyang kasing-kasing, sa iyang pagsalom sa kinahilagman sa tawhanong kasakit o kasidatian sa pagkapiliyaan. Usa kini kapag pakita sa pagkahiusap sa Ginoo sa tawhanong kahintang. Nga daw gibiyaan sa Ginoo alang kanatong mga Pilipino nga nagtimon sa malabad nga dagat sa atong panahon. Kining mga pulong ni Jesus dunay pagtagad sa atong kinabuhi.
labi na sa atong paglawig ni ining tuig sa hubilyo sa paglaom. Ug umaabot nga 2025 national elections. Diyos ko, Diyos ko, ngano giniyaan mo ako. Karon nahimong singgit sa mga hilak, sa kabos, sa mga nahikalimtan, sa mga kasing-kasing nga samaran o nangahugno. Iyang gipalanog ang kahigwaos sa mga namatyan ug mga binahal sa kinabuhi tungod sa mga mabangi nga mga pamaagi sa mga pakigbisog tungod sa kalisod ug injustisya sa mga gituklod tungod sa mga sistema na wala nag-ampi o nagatagad kanila sa Pilipinong realidad. Nagahisgot kini sa mga kalisod o makalunod nga panigkamot sa atong mga mag-uuma nga nagsagubang dili lang sa naandang mga kalisod apan sa dagway sa nagkagamay nga bunga sa kapago. Nagasalamin kini sa gyerang gisagubang sa mga mangingisda, dili lamang sa mga ipito. Sa kabaguhan sa klima, apan sa kakulangan sa pag-atiman kanila. Nagapunting kini sa kalisod sa panginabuhi sa mga kabus nga anaa sa mga mauswag nga lugar. Nagayaw-yaw kini sa kasakit sa mga pamilya nga nagkatibulaag tungod sa panarbaho o pagpuyo sa laing nasod. Nagalarawan kini sa paghupay sa kabataan, sa pag-atubang sa way klarong kapalaran sa umaabot. Apan ang singgit ni Jesus dili dangoy-ngoy nga wala na'y saysay pa ang kinabuhi. Usa kini kasyagit sa pag-ila sa realidad sa kasakit. Nga mutuklod ka nato ngadto sa pagkabanhaw o paglaom. Bisan sa pinakamangit-ngit nga kasinatian sa kinabuhi, anaa ang Ginoo. Bisan pa nga ang iyang presensya daw gitakluban o nawala. Maukili ang kasing-kasing sa atong pagsaulog
sa tuig jubileo sa paglaom. Usa kini katakna sa pagbalik tanaw nga makakulma og bag-ong puwersa sa pagtuo. Alang sa bag-o sa mga nahikatulog nga pag-atiman sa hustisya o kaluoy o pag-uswag sa simbahan nga walay hubiyaan. Ang pagkapiniyalan nga nakagamot sa atong Kristohanong pagtuo. Mas mahinungdanon ni ining jubileo. Gitawag kitang tanan sa pagkamaayo o responsable nga kinaiyahan o sa saktong pag-apod-apod sa mga bunga ni ini. Lakip sa pagkapinayalan ang pagpaningkamot nga molambo usab ang atong mga kinabuhing sosyal o politikal. Sa nagkaduol nga natudong panagbutuhay, gamiton ta ang atong katuhod sa pagboto pinaagi sa mapanalanginon o mapamalandungon nga kinaiya. Diin piliun ta ang mga lideres nga nagtanaw sa kaayuhan sa tanan, nagaamping sa tawhanong katungod, ug nagauswag sa malahutayong kaugmaon alang sa mga Pilipino. Piliun ta ang mga lideres nga andam maminaw sa mga pangandoy sa nagbako nga mga katawhan o alisto sa pag-ibot sa mga ugat sa kakabos o mga sistemang dili patas sa ilang serbisyo. Piliun ta ang mga tao nga adunay kaakuhan sa malahutayong paglihok alang sa pagpalambo sa nasod, diin ang paglaong mutunhay. Ang espiritu sa sinodo aduna usab kalambigitan ni ining mga panahuna ang atong dungan nga pagpanaw, pagpaminaw nga hiniusa o mapanalanginon o mapamalandumon nga pag-ila sa kung kagustuhan sa Dios nagahagit ka nato sa pagpangitag mga pamaagi alang sa makahuluganon nga dialogo, pagpaminaw sa mga boses, sa walay boses, o pagpaninguha
sa hiniusang pagtrabaho sa nagadaiyang pundok sa katawhan alang sa kaayuhan o pag-uswag sa nasod. Ang atong mga gagmay Kristohanong katilingban ang buhi ug batog nga ekspresyon sa pagtuo sa mga katawhan isip simbahan. Adunay kalabutan sa sinodal nga lihok ug espiritu. Pinaagi niini mahatagan ug hawang nga luna lang sa pag-ambitay sa kaugalingong kasinatian, pamalandong sa mga pulong sa Ginoo ug sa adlaw-adlaw nga pagpuyo sa atong pagtuo. Ang JKK mao ang makusog nga puwersa o instrumento alang sa sosyal nga kabag-uhan, paghatag o kagamhanan sa mga komunidad alang sa madunganong lihok o aksyon sa pagtubag sa panginahanglan o pagtukod sa makiangayon nga sosyalidad. Kining makasabot o makainganyo nga walay makabuntog nga sakripisyo ni Hesus alang sa kaluwasan sa tanan nagatuklod kanatong mga Pilipino sa paggakos sa kultura, sa pagkamaluluyon o pagkikiusa. Gipahidumduman kita nga ang atong pagtuo dili kini inato ulihok alang lang sa kaugalingon. Gitawag kita sa paglihok isip mga tao sa kabag-uhan sa mga komunidad ug nasod. Kuhaon ta ang kusog sa pagbuhat ni ini sa panag-ingnan ni Hesus nga migakos sa pag-antos o kamatayon sa iyang kagustuhan nga kita makaamgo o kinabuhi nga adunay paglaom. Kining umaabot nga eleksyon nagahatag ka nato og talagsaon nga higayon sa paghulba sa kaugmaon sa atong nasod. Gitawag kita sa pagpili og mga lideres nga maluluyon, adunay integridad o pagmahal sa hustisya ug malahutayon nga mumugna sa usa ka nasod nga nagapaminaw ug nagatubag sa mga pangandoy sa paglaom. Piliun ta sila nga dili mobiya kanato apan maninguha
Ginoon sa pagbuswak sa paglaom. Eli, Eli, lima sa baktan. Di nang kini usa ka hilak nga makasaysayon kun makasaysayon apan buhi kini nga dangoy-ngoy nga nagalanog sa atong mga kasing-kasing karon. Usa kini kapag pahidumdum nga bisan sa pinakamangit-ngit nga kahimbang sa kinabuhi sa tao, ang Ginoo nagauban kanato o pinaagi sa pagtuo, pagnaom ug aksyon. Kaya nato mabag-o ang kaugmaon, linamdagan sa suba ni Kristo. Nga walay hunong nga nagadanag kanatong mga Pilipino. Gatong ta ang tuig sa Hubilyo sa paglaom. Giniyahan sa sinodal nga espiritu o pagkapinialan sa atong pagpaningkamot nga ang mga hilak mahimutang sa mga awit sa kalipay o kabastog tungod sa kagawasan. Siguruhon ta nga matuman ang atong mga buto nga larawan sa paglaom sa singgit ni Kristo. Palihog mong luhod ug sabat sa pag-ampo. Ginoo, sa among kasakit ug kalisod, among nadungog ang singgit ni Jesus sa krus. Apan nasayod kami nga wala mo kami liguna ang among pagtuog paglaom, aron kami makapadayon sa panaw bisan sa kangitngit. Himo ang ligon ang among pagkapiniyalan nga among ampingan ang imong mga gasa o pilion ang mga leader nga matinud-anon o maluluyon. Hatagi kami o kaisog sa pagbarog alang sa hustisya o panaghiusa, aron ang among nasod makapadayon sa kahayag sa imong gugma, sa imong grasya o gahom. Himua nga ang among mga hilak mahimong awit sa paglaom o kalinaw. Amen. Palihog manglingkod ang tanan. To journey to my
God of silence beckons me to journey to my heart, where He Ang ikalimang pulong, giuhaw ako. Palihog manindog ang tanan alang sa pagbasa sa santos nga ebanghelyo. Hinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human miini, si Jesus nga nasayod, nga ang tanan natuma na. Ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka. Ug nagtunlob silag espongha sa suka, ug gibutang sa sanga sa isuko. Ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog manglingkod ang tanan. Ang ikalimang pamalandong pagabatbato ni Brad Reverend A. Resmo. Giuhaw ako. Mao kini ang gibati ni Jesus sa dihang gilangsang siya sa krus. Adunay upat ka mahinungdanong mensahe nga gipadayag o gitudlo kanato niini. Una, si Jesus matuod nga tao dili lamang usa ka play acting, kundili siya usa ka matuod nga tao nga nakasinati ug kauhaw. Iyang gipabati kanato ang bunga sa kasakit sa pag-antos, pagbiay-biay, pagtamay sa mga tao ug mga sundalo. Ug ilabi na ang kabugat sa krus nga iyang gipas-an sa pila ka oras padulong sa bukid sa Golgota. Alang sa mga Docetism ug Gnosticism, si Jesucristo nagpakita lamang nga tao ug wala mag-angkon ug tinuod nga pisikal nga lawas. Kini nga pagtulunan nagpasabot nga ang mga pag-antos ni Jesus mga ilusyon lamang nga nagdumili sa realidad sa iyang pisikal nga paglungtad. Apan gitubag ni Apostol Juan kining maong irihiya kun bakak nga pagtulunan sa iyang mga sinulat. Ang nagpahayag nga si Jesucristo na himong tao, iya sa Dios. Apan ang dili iya sa Diyos. Ang maong spirito, iya sa kaaway ni Kristo. Ania karon sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon, nga wala mutuo, nga nahimong tao sa Jesucristo. Mao kini sila ang manlimbungon ug ang kaaway ni Kristo. Sa pag-ingon ni Jesus, giuhaw ako. Kini nagpahinumdum kanato nga siya usa ka matuod nga tawo nga andam magpakamatay alang kanato ug alang sa atong mga kasalanan. Ikaduha, ang kahibalo ni Jesus sa kasulatan. Giuhaw ako. Kini nga mga pulong nagpahinumdum kanato sa halapad nga kahibalo ni Jesus sa matagnaong mga kasulatan. Mahitungod sa iyang pag-antos ug kamatayon
ug ang iyang kaandam sa pagtuman sa matag usa niining maong mga sulata. Ang labing nailhan nga tudling mao ang alagad nga awit gikan ni propeta Isaias. Busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan ug gamhanan kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao ug siya nagantos puli kanila ug nagampo sila sa luon. Nahibal-an niya kini ug balik-balik nga naghisgot niini. Busa ang gibuhat ni Jesus nga pagpangayo ug ilimnon, tinuyo nga nag-aghat sa iyang kahibalo sa kasulatan ug determinasyon sa pagtuman niini. Si Jesus aron pagtuman sa kasulatan niingon, "Giuhaw ako." Ikatulo, ang pagkamasaligon ni Jesus sa pagtapos sa iyang buluhaton. Si Jesus miingon, "Giuhaw ako." Aron pagtuman sa iyang kaugalingon ug sa pagpagaan sa iyang tutonlan ug aron makasinggit sa iyang katapusang mga pulong gikan sa krus sa makusot nga tingog. Gipatawag niya ang iyang kaugalingon aron matapos ug makumplito ang tanan. Ug ikaupat, ang kauhaw ni Jesus paglaom sa katawhan. Giuhaw ako. Mausab kini ang tingog nga madungog sa atong katawhan sa kasamtangang panahon. Tungod sa daghan ng mga pagsulay, kakulian ug mga problema sa kinabuhi, katilingban ug nasod. Dili sayon ang pag-atubang niini apan sa mata sa pagtuo kining tanan kabahin sa pakig-ambit sa kauhaw ni Jesucristo. Bisan pa ug nauga ang atong mga tutunlan, magpadayon unta kita sa pag-ampo ug pagsalig kanunay sa Dios tungod kay dili kita niya pasagdan ug kining tanan lumalabay lamang. Ang Ginoo mao ang atong dalangpanan ug andam nga makigduyog kanato sa paglatas sa dalan sa pag-antos padulong sa kalingkawasan. Ang Ginoo mao lamang ang pundasyon ug hinungdan sa pagpadayon sa kinabuhi nga puno sa paglaom. Palihog mangluhod o musabat sa pag-ampo. Amahan ang nilabihang kauhaw usa ka kasinatian nga among giatubang isip katawhan. Aban labaw pa sa among pisikal nga kakapoy ug kauhaw, mao ang kasubo nga moabot sa espiritual nga pag-inusara. Apan ikaw, Dios, wala gayud mo biya kanamo. Pinaagi sa imong grasya, kami nakakaplag og kusog, o pinaagi sa among panaghiusa, isip simbahan, kami nakakaplag og kahupayan. Salamat sa imong gugma, nga nagbuntog sa sala og kamatayon, nga naghatag kanamo sa paglaom sa kinabuhing dayon. Tabangi kami nga magpabilin sa imong presensya,
ug magtinabangay sa among paglakaw padulong sa imong gingharian sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod ang tanan. Ang ikaunong nga pulong natapos na. Palihog manindog ang tanan alang sa pagbasa sa santos nga ebanghelyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka. Og nagtunlop silag espongha sa suka og gibutang sa usa ka sanga sa espuso. O giisa nila kini ngadto sa iyang baka. Huwag makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya, nadako siya ug namatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod ang tanan. Ang ikaunom nga pamalandong pagkabatbato ni Brad Eric Reilly.
Natapos na. Pagkatuhong ni ining nga pulong litukong alang sa mga taong nagbudlay sa kahago o paningkamot. Natapos na. Pagkatamis ni ining nga pulong litukong alang sa mga mamumuo nga gikapoy sa tibok adlaw nga pagtrabaho. Natapos na. Pagkaanindot ipanghupaw ni ini nga pulong alang sa mga ginikanan kansang mga anak na kahumana sa ilang mga kurso. Natapos na. Kini mao ang pulong sa kalampusan alang sa mga taong nagbuhat sa ilang responsibilidad ug nagtuman sa ilang misyon sa kinabuhi. Nanon sabay misyon sa atong kinabuhi. Angay natong susihon o palandungon kung unsabay tumong sa atong kinabuhi. Nakaamgo ka na ba kung unsay katuyuan nganong gipakatao ka ni ining kalibutan? Nakaplagan mo na ba ang kahulugan sa imong kinabuhi? Unsabay misyon nimo dinhi sa kalibutan. Ang kinabuhi sa tao nga walay tumong, wala usab direksyon. Walay padulngan ang iyang mga pagbudlay ug kahago. Walay hinungdan ang iyang mga pagpaningkamot. Busa, dili makahuluganon ang iyang kinabuhi. Taphaw lamang ang tanan. Ang tao nga walay tinguha sa kinabuhi, dili magmalipayon. Ang tao nga walay direksyon, dili magmalampuson. Tungod niini, dili siya makasulti sa pulong nga natapos na. Kay wala man siya mahibalo unsay iyang tumong ug unsay iyang tapuson. Sukad pa sa sinugdan, si Jesus nahibalo ng daan sa iyang katuyuan. Nahibalo siya nganong gipahimugso ni ining kalibutan. Ang iyang ngalan mismo nga gihatag sa anghel nagpadayag ni ini. Nganli siya Jesus kay luwason niya ang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Sa makadaghang higayon, si Jesus nagpahimangno sa iyang mga tinun-an sa unsay dangatan niya. Ang anak sa tao, kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo. Patyong siya ug banhawon sa ikatulo kaadlaw. Tataw kaayo ang misyon sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod ug alang sa atong kaluwasan. Inubanan sa dakong gugma didto sa krus, iya kini gituman. Busa siya nakaingon, natapos na. Natapos na ang panghimayad sa mga sala. Natapos na ang paghalad sa putli o bugtong sakripisyo nga makapahimuot sa Diyos Amahan. Natapos na ang pagtugyan sa iyang lawas o pag-ula sa iyang dugo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Natapos na ang paglugti sa talikala sa kamatayon.
ang nating karnero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, giihaw na dito sa krus. Ang sakripisyo sa kaluwasan nahalad na. Busa si Jesus niingon, natapos na. Nanon sa may atong ikabalos ni ini kaniya. O sa may atong ikabalos sa Dios Amahan nga tungod sa iyang walay kinutubang gugma kanato, gihatag niya ang iyang duktong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag. O sa may gipangayo sa Dios kanato, nga kung atong buhaton makaingon usab kita uban ni Jesus, natapos na. Usa ka adlaw sa kinabuhi ni Jesus, ang katawhan nangutana kaniya, unsay among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios? Si Jesus nitubang, ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo mao nga motuo kamo sa iyang gipadala. Pagtuo, mga igsuon. Ang atong pagtuo sa anak sa Dios mao'y bugtong gipangayo sa Dios kanato. Ato ba kining matuman? Makaingon ba kita sa tinuuray gayon at tubangan sa Dios nga, oo, Ginoo, mituo ako kanimo. Hingpit na ba ang atong pagtuo sa Ginoo? Tungod ni ini, makaingon kita, natapos na. Apan dili paigo ang pag-ingon lamang sa pulong nga oo, mituo ako. Si Santiago nagkanayon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas pa kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayon. Panangli, may mga kaigsuunan nga nagkinahanglan og blessing ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Pag sinina kamo og kaog maayo, kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingon ni ini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Buhing pagtuo ang gipangayo sa Dios kanato. Ang pagtuo nga inubanan sa maayong buhat. Duna ba'y pagtuo ang usa ka politiko nga sagad mangawkaw sa pundo sa gobyerno? Buhi ba ang pagtuo sa usa ka pinili lamang nga panerbisyo? Buhi ba ang pagtuo sa pangatundanan nga nagsalikway sa ubang mga tao? Buhi ba ang pagtuo sa naghulga sa mga kabus ug naghikaw sa ilang mga katungod? May pagtuo ba ang tao nga nagpasipala sa Dios ug sa iyang isig katawo? Alang kang Santiago, walay kinabuhi kini nga matang sa pagtuo. Apan buhi ba usab ang pagtuo nga gigawngan lamang sa mga trapong politiko? Dili
nga antigo mupili unsay dautan og maayo kay nagbaligya man sa iyang buto. Buhi pa ba ang pagtuo kung nawad-an na kita sa paglaom alang sa bag-o ug maayong paggobyerno? Si Papa Francisco nag-awhag kanato alang sa tunhay nga kahulugan sa politika. Isip usa ka halangdon nga bukasyon sa pagpangalagad sa kaayuhan sa kinabag-ang putong sa katawhan. Pinaagi lamang sa maayong binuhatan kita makahatag og kinabuhi sa atong pagtuo. Pinaagi lamang sa pagpili sa unsay maayo kita makatuman sa atong pagtuo ug mahimong takos sa pag-ingon. Natapos na. Kita nga mituo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo. Kita nga pinaagi sa bunyag nakadawat sa kaluwasan nga gidaog ni Hesus dito sa cross. Kita nga mga sumusunod ni Kristo, mamahimo unta kitang matinudnanong saksi sa puwing pagtuo ug maglakaw subay sa dalan sa kamatuoran ug sa kinabuhi. Aron tapos nato mapuy ang atong tagsa kamisyon sa kinabuhi, hindi sa kalibutan, muatubang kita sa Dios, ang makagagahong sa tanan o kita makaingon, ngadto kaniya, natapos na. Ugma damlag si Jesus, mahinangton nga musugat kanato uban sa mainitong pagdapit. Tuol kamo nga gipanalanginan sa ako amahan. Ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Natapos na. Palihog, mangluhod, ug musabat sa pag-ampo. Amahan sa among manunubos, tabangi kami nga magmatinud-anon ug magmalahutayon sa among pagsaksi kanimo diha sa buhing pagtuo. Himuha nga makatuman kami sa among misyon pinaagi sa pabuhat sa unsay angay buhaton sumala sa imong kabubuton. Hinaot nga human sa among paglawig niining kinabuhia, makaabot kami sa imong gingharian uban ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod ang tanan.
ikapitong pulong. Amahan itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Palihog manindog ang tanan alang sa pagbasa sa santos nga ebanghelyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Mga alas 12 ang pagnanakadto sa dihan mihunong pagdanag ang adlaw. Ug mitabon ang kangit-ngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Ug napikas ang tabel nga nagbitay dito sa templo. Unya misinggit sa Jesus paggusog. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Palihog manglingkod ang tanan. Ang ikapitong pamalandong pagbatbato ni Brad Aljon Sikat. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Kini nga katapusang pulong ni Kristo nagpadayag sa iyang dako ug hugot nga pagsalig sa iyang amahan. Luyo sa grabe nga pag-antos diha sa krus ug sa daw kapildihan nga iyang nahiaguman. Si Jesus mihalad sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang langitnong amahan. Wala siya'y gisadigan sa tanan, gawas sa iyang amahan. Usa ka pagsalig nga bunga sa iyang lawom nga relasyon ngadto kaniya nga bisan ang kamatayon dili makatarog sa iyang dakong pagsalig sa Dios nung kaayo. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Pipila ba kanato ang nakasinati sa susamang kasakit nga nasinati ni Kristo? Dili man nato matukngan ang kasinatian nga grabe nga pag-antos niya, apan dili nato ikalimod nga isip tao duna kitay nagkadaiya nga matang sa pag-antos. Dunay mga nag-antos tungod sa sakit, kawadon og pagkaguba sa relasyon. Dunay mga nag-antos tungod kay gilimbungan, gikawatan, ug sa tawhanong katungod gihikawan. Duna pud mga nag-antos nga resulta sa pipila nga hakog sa kabtangan, gahom ug kwarta. Pila lamang kini sa mga daghang dagway sa pag-antos nga atong masinati. Niini nga mga higayon, asa man kita midagan, asa man kita nagpalaban, kinsa man ang atong gisandigan. Si Kristo naghatag kanato og maayong panig-ingnan nga sa panahon sa atong mga pag-antos ug kalisdanan. Ang langitnong amahan, ang atong sigurado nga kadangpan. Ang atong pagdangop o pagsalig sa tanan ngadto samahan. Wala nagpasabot nga mahupay ug masulbad ang tanan sumala sa atong kagustuhan. Apan kini maghatag kanatong paglaw ug kasiguruhan sa presensya sa Dios nga maglig-on kanato sa pag-atubang ug pagsagubang sa unos nga nahiaguman. Nan masadigon kitang muingon, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Dili man kita mahupay sumala sa atong gusto. Dili man masulbad ang atong problema sumala sa atong plano.
Apan masabigon kita nga dunay Dios nga kanunay naglantaw o nagtinguha sa atong kaayo. Tungod ni ini, buhian ta ang tawhanong paghuna-una nga atong makontrola ang tanan o ipalawom ang kaugalingon sa Dios nung kabubuton. Apan ang maong buhat sa pagtugyan sa tanan ngadto sa langit ng Amahan, dili usa ka desisyon nga wala gitimbang-timbang o gipamalandungan. Kundili usa ka gawasnon ug matinud-anon nga desisyon nga motuman sa kabubuton sa Dios bisan kung kini nagkahulugan sa pag-antos tungod kay misalig kita nga mas maayo iyang mga plano kaysa atong mga gitinguha o gidamgo. Padayon kita nga motrabaho, padayon kita nga muhimo og mga plano, padayon kita nga mangandoy sa pagkabot sa atong mga damgo. Apan kining tanan nga pagbudlay og paningkamot, atong ihalad ubos sa giya ug mando sa Ginoo. Kung isalig ta ang tanan sa Dios, dunay paglaom ug kalinaw. Dili nato malilong nga kining maong kalinaw anaa sa kahiladman ni Kristo luyo sa kasakit nga iyang giantos. Kining maong kalinaw resulta dili sa kinabuhi nga walay pag-antos, kundili bunga sa iyang law nga pagsalig sa presensya o sa plano sa Dios. Di kinahanglan nga atong dawaton ang kamatuuran nga samtang ania pakita sa kalibutan, dunay pag-antos, kasakitan o suliran. Apan si Kristo nagdasig kanato diha siyang kaugalingong kasinatian nga ang kaninaw atong mabatunan bisan sa kalisod ug pag-antos nga atong mahiaguman. Usa kakalinaw nga wala nato mugnaa, kundili usa ka Dios nung gasa nga madawat sa mga tao nga dunay law nga pagsalig. Kaniya mosalig kita sa langit ng Amahan, tungod kayang iyang gugma dili mulubad, dili mapakyas o dili muhubas. Mao kini ang gihuptan ni Kristo. Mao kini ang nagpalig-on ug nagpalahutay kaniya. Mao kini ang kanunay niyang gilauman nga dili siya pasagdan sa iyang Amahan. Busa diha sa atong mga pag-antos, kasakit ug suliran, mulitok kita sa mga pulong ni Kristo. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Palihog mangluhod umusabat sa pag-ampo. Nangitnong Amahan sa among kasakit o kalisdanan, among itugyan ang among espiritu diha sa imong mahigugmaon nga kamot. Hatagi kami og kusog sa paglahutay og kalinaw nga nagagikan kanimo, bisan sa taliwala sa mga pagsulay. Tabangi kami nga mosalig sa imong kabubuton ug dili sa among kaugalingong kusog. Kay nasayod kami nga ang imong gugma dili mulubad ug ang imong grasya dili mohubas. Liguna ang among pagtuo nga bisan sa kasakit kami magapadayon sa paglaom o pagsalig kanimo. Salamat sa imong presensya nga nagpalig-on kanamo sa tanang gayon.
Amen. Palihog, manglingkod ang tanan.
Palihog mangluhod. Ginoo, pinaagi sa pagpasakit ni Kristo imong anak, giling kawas mo kaming tanan sa kamatayon nga among nasunod, gikan ni Adan nga makasasala.
Sa balaod sa kinaiya, nagdala kami sa kasamahan sa iyang pagkatao. Itugot nga ang gahom nga makasantos sa grasya, magtabang kanamo sa pagsulob sa kasamahan sa among Ginoo diha sa langit, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Palihog maglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo miingon, mulampos gayod ang akong alagad, magamhanan siya ug pasidunggan pag-ayo. Daghan ang nahibulong kaniya kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway ug dili na kani itsurang tao. Nahibulong usab kaniya ang daghang mga naso ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan kay ilamang nakita katong wala isugilon kanila ug nakasabot sila niadtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw, kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo. Kay kabubuton sa Ginoo ang iyang alagad, mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya'y kaambong nga makadani ka nato, dili siya gwapo nga makabihag kita kaniya. Gitamay nato siya o gisalikway. Nakasinati siya mga kagulaanan o mga pag-antos. Wala gani mo tan-aw kaniya, wala nato siya tagda o gisalikway, bayli lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos o gipasan ang atong mga alantuson. Apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo na maoy nakaluwas sa nato o pinaagi siyang mga labod na ngaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karniro na nasalaag. Wala musubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan natong mga kasalanan. Bisag gidawg-dawg siya og ipaantos pag-ayo. Nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero na gidala ngadto si Juan ug sama sa karniro nga alutan kaniya wala gyud siya'y timi. Gitaral siya sa nahidikawan sa hustisya ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihulusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya glugnanan tipon sa mga kriminal, ilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat ug dautan ni makasultig baka. Ang Ginoo nag-ingon, mo'y akong kabubuton ang pagpaantos o pagpasakit kaniya. Sa diyang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Nakita niya ang iyang mga kaliwat o makabaton siya taas nga kinabuhi. O pinaagi kaniya natuman ang laraw sa Ginoo. Inikatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usad siya o masayod siya nga wala makawang ang iyang pag-antos. Siya ang matarong kong alagad ug siya mo'y mapasan sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipasaan niya ang sala sa daghang mga tao ug siya'y nag-antos puli kanila ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kamo. Diha kanimo Ginoo, nagadangop ako, nga dili gayud ta ako kaulawan, sa imong katarong luwasa ako, sa imong mga kamot gitugyan ko, ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinod anong Diyos. Alang sa tanan natong mga kaaway, nahimo akong salawayon, usa ka katawanan, alang sa akong mga silingan, ug usa ka kahadlukan alang sa akong mga higala. Ang nakakita ka na ko sa gawas, nagpahilayo ka na ko. Ikalimtan ako sama sa mga minatay, nga wala hinumdumi. Sama ko sa usa ka panaksan nga buak. Apan ang akong pagsalig, anak kanimo o Ginoo, nagayhon ako, ikaw ang akong Diyos, sa imong mga kamot, ana ang akong destino. Luwasa ako gikan sa gahom, sa akong mga kaaway, ug mga mangguguko. Ipadalaga imong naon, ngari sa imong subuon, luwasa ko diha sa imong kaluoy, pag maisugod pagligon sa kasing-kasing. Kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Hebreo. Busa lig-unon ta ang atong pagtuo, kay duna nakitay Pangulong Pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunoa usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayud makasala. Busa
magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios diin atua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliyopo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buotan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, makakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit, nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang pasyon sa atong Ginoong Jesucristo sumala sa pagsaysay ni San Juan. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinun-an og mitabok sa sapa sa kidong. Niadtong dapita, may usa ka tanaman ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatutol niining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an magadtuan man didto. Busa, niadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panuno sa mga sundalo ug pipila ka gwardya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silang mga hinagiban, mga parul ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa, mitagbo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog dito uban kanila. Sa pagingon Jesus kanila, Ako. misibog sila og nangatumba, ug ipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Gingnan ko na kamo, nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyong hilapti ining iban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang gingon. Amahan, walay usa kanila nga mawala, niadtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya, si Simon Pedro nga may espada, milanit niini o gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Niingon si Jesus kang Pedro, Isa ko ang imong espada. Nagtuo ka ba? Nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? unya gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudiyo. Ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo.
Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Hesus. Ang maong tinun-an kaila sa Pangulong Pari, busa mikuyog siya kang Hesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilin si Pedro dito sa gawas doon sa kangaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa Pangulong Pari ug misulti sa babae nga dito sa gangaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga dito sa gangaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili uy. mitubag si Pedro. Tugnaw katong panahona, busa ang mga sulugoon o mga gwardya naghaling o kalayo ginamit ang uling o nagdangdang sila nga nagbarug libot niini. Miduol si Pedro o mibarug uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari may tungod sa iyang mga tinun-an o sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag, Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinaguga ug sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa, nganong nangutana ka pa man kanako. Mao'y pangutan-a ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya o giingnan. Nganong nakaako ka pagsulti ingon niini sa Pangulong Pari? Si Jesus mitubag kaniya, Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga ni adinhi. Apan kung gusto ako, nganong isagpa naman ako. Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas, ang Pangulong Pari. Niadtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro dool sa kalayo. Busa, ang uban miingon kaniya, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? apan milimod si Pedro. Dili uy. Miingon siya. Unya, usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, pariyente sa tao kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana. Dili ka ba ang akong nakitaan uban kaniya didto sa tanaman? Og si Pedro miingon na usab. Dili. Og diha-diha, may mitugtugaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bangin sa panglinis aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa migula si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok niining tawhana? Sila mitubag. Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kung wala pa siya makasala. Og si Pilato miingon kanila. Dadaan ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya, mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Imo ra pagayod kining pangutana, o gisultihan ka ba tinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudiyo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makikaway unta.
aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi, ang akong gingharian dili iya niining kalibutan. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini na tao ug mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang ana sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsabay kamatuoran. Nangutana si Pilato kaniya. Unya, mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya, si Barabas mao'y among gusto. Si Barabas usa ka tulisan. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya og miingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Og siya gipanagpa nila. Unya, migula na usab si Pilato og miingon sa mga tao. Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa, migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon o sa sapot nga dagtong pula. Unya, miingon si Pilato kanila. Ania ang tao. Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari o sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus, ilansang siya. Si Pilato, miingon kanila. Kung mao ka na, kuhaa siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudiyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon, kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin ka bagayod. Apan si Jesus wala mutubag kaniya. Busa, si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom kanako. Kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nagtugyan kanako nganha kanimo. Mas sad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan, ang mga Hudiyo misinggit. Kung buhian siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas. Og milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom dito sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit nakatumaudto sa bispiras sa pangilin sa pagsaylo. Unya, si Pilato miingon sa mga Hudiyo. Ania ang inyong hari. Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya, patya, ilansang siya sa krus. Si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag. Wala kami hari gawas sa emperador. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus og miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabira. Sa Hebreo, ginganlan kini Golgota. Og dito siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus. Diha sa isip kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo o gipabutang niya kini sa krus ni Jesus.
Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghang mga Hudiyo nakabasa niini, kaya ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadagpuan sa mga pari miingon kang Pilato, Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, Ako ang hari sa mga Hudiyo. apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus, gikuha nila ang iyang saput o gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nagtingnanay. Dili nato kini gisiun, maglipahinon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Doon sa krus ni Jesus, nagbarug ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarug dito, miingon siya sa iyang inahan. Babay, ania ang imong anak, Unya, miingon siya sa tinun-an. ania ang imong inahan. Sukad ni adto gipatipon ni Maria si Maria pagpuyo sa tinun-an. Humani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon. Giuhaw ako, Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob sila espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Mangluhod sa kahilom. Manindog. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga baligon nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus. Ugon niya, kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlaw igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlaw igpapahulay, balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagbuol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa, wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tao nga nakikita niini hitabua nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod o kasaligan ang iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Ang mga tao mutanaw kaniya nga ilang gidughang. Humani ini si Jose nga taga Arimatea, mihangyo sang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus.
Si Jose, usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagpuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa, miadto si Jose o gikuha ang lawas ni Jesus. O si Nicodemo ang nakikita kang Jesus, usa ni anak kagabi, mikuyog kaniya, dala ang mga kaliman ka kilo nga pahumot, sinako nga mira ug alo. Unya, gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus, ug ilang giputos og panapton nga lino, uban sa mga pahumot, ay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman dito sa dapit diin gilansang si Jesus, ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalugni. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan ilang gilubong si Jesus didto. Ang pasyon sa atong Ginoo. Mga igsoon, dining maong takna sa kahaponon, atong gihandog ang usa ka mahinungdanon kayo nga panghitabo sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Nga mao ang crucifixion o ang paglansang sa atong Ginoong Hesus dito sa krus. Kining crucifixion, nagsugod kini dito sa nasod sa Persya. Usa kini ka pamaagi sa pagsilot sa mga tao nga nakahimo o sala batok sa ilang hari o batok sa ilang giisip nga mga Dios. Mahimo usab kini sakton nga ang tao nga ginansang sa krus usa ka kriminal, usa ka rebelde, kay misupat siya sa pabubuton sa hari ug sa pagtulunan sa ilang imperyo mahitungod sa mga Dios. Usa kini ka silot dili lang aron paghatag og pisikal nga kasakit sa usa ka tawo kundi aron pagpakaulaw. Usa kini ka public humiliation. Dito sa Persya, no, actually dili pa gyud siya cross ang gigamit. Usa ka poste o usa ka estaka. Dito pagadadon ang tao giisip nga sad-an, ibitay siya dito sa cross o hubuan siya. Sa kini ka public display aron mahimong usa ka warning alang sa mga tao. Insa sa katong mo criticize sa hari, insa katong dili mosunod sa ilang pagtulunan sa ilang mga Dios mahiagom gayud niini. Kasagaran ang biktima niini wala pa ang atong Ginoo ang mga propeta tungod man sa ilang role o sa pagbadlong sa mga sayop na pamaagi sa mga hari. Pagabot sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, kining maong paagi sa pagsilot sa usa ka tao nga giisip nga dautan sa katilingban, ila kining gi-adaptar apan ila kining gi-upgrade.
i-upgrade nila ang paagi sa paghatag o kasakit sa tao nga silutan niining paglansang sa krus o crucifixion. Mao nga ang unang proseso niana ang tao nga gihukman nga sad-an no, sa batok sa panggamhanan sa Roma. Mao kadto ang scourging. Kato bitawng latuson o kita ta sa salida katong giproduce ni Mel Gibson nga dunay hawiran ang usa ka sundalo nga dili lang kay usa ka kable o daghan 3 ngadto 5 ang tumoy niini mahimong dunay puthaw nga hait, mahimong kanang hait nga bukog no gikan sa mananap bukog ito tumoy sa kable ilang gihaitan. Muna nga naghampak niya na ng mga langkat gayud ang unod ma-expose ang mga pupok sa tao. So diha palang daan grabe na ang kasakit no nga mahukman nga siya sad-an batok sa emperador, batok sa ilang giisip nga Diyos. Kung sana ni Kristo iyang i-criticize ang injustisya sa Romanhon nga panggamhanan. Duha ang iyang kalaban, no? Ang mga Pariseyo, pero ang sumbong gikan sa mga Pariseyo nga siya naglapas sa adlaw igpapahulay o iya pag yung giangkon nga ang amahan nga iyang ang Diyos iyang amahan nga nagpakasama siya sa Diyos munay sumbong bato kariya diri sa mga Hudiyo mo nilang iyang sala. Apan ang ilang silot nga na mao man ang pagbato o batuon ang tao nga hisad-an ni anang salaa ngadto sa kamatayon. Apan ang nahiaguman sa atong Ginoo crucifixion man sa ato pagisilutan siya ubos sa palaod sa Roma. Tungod ka na sa dili niya pag sunod pagyukbok sa pamaagi sa imperyo sa Roma sa iyang pagdaog-daog nini sa katawhan. Ang mga katawhan ihimong ulipon nagkilaid sila sa kalisdanan sa kalisod. Ug usa pa diha sa ang teolohiya o ang pagtulunan sa mga Romanhon mahitungod sa Dios, ang emperador isipon siya nga usa ka Dios. Kauban ni Zeus, ni Jupiter, ang mga bangis nga Dios. Kung nahinumdum ta na sa dihang gipangutana sa Jesus, unsay yang ikasulti, ang ngayan ba mo bayad og buwis ang usa ka lumulupyo, usa ka citizens, no? Ngadto sa emperador, unsay yang tubag? Ihatag sa emperador ang iya sa emperador o gihatag ang iya sa Dios ngadto sa Dios. Abi ninyo, na implication ni ana. Ang implication ni ana nga si Kristo di ay wala mo ila sa emperador nga usa ka Dios. Kay ihatag sa emperador ang iya sa emperador, apan ihatag ang iya sa Dios. So ang implication niya na wala mo dawat si Kristo sa ilang mga Diyos-Diyos. Nagpaila siya sa usa ka tinuod nga Dios si Yahweh ang amahan, ang mahigugmaon nga amahan nga iyang gihatagan og depiction sa iyang parable of the prodigal son na andam kini mo pasaylo sa mga makasasala apan ang Dios sa Roma, ang emperador, ang ilang mga Diyos, Jupiter, mga bangis nga Diyos, andam ug tagana sa pagsilot sa mga makasasala. So dunay konfliktaan. Ibarugan ni Jesus ang kamatuoran gikan sa amahan.
Kaya ang implication ni ana kung musunod ang mga tao nga iluhon nila nga ang emperador o sa ka-Diyos ug dawato nila ang ilang mga Diyos-Diyos, dunay implication ni ana sa ilang kinabuhi. Lahi ang paagi sa ilang kinabuhi kay ang ilang Diyos ang emperador o ang mga Diyos-Diyos. Apan lahi ang atong kinabuhi kung ang atong isipon nga Diyos mao ang Diyos Amahan. Ang Diyos nga makagagahom apan mahigugmaon sa Amahan. Mao kadto. Kasi Jesus giisip siya nga kriminal tungod kay wala siya modawat o sa injustisya sa mga Romanhon yadto sa katawhan sa Diyos. Gilansang siya. Mao to ang proseso sa scourging palang daan wala na. So dehydrate na daan ang tao, mahutdan ka nagdugo, luya magkurog-kurog na. Nga matod pa, gikan di adto nga dapit din gilaktos ang atong Ginoo o pagpaingon dito sa Golgota duna pa iyang lakon nga kilometro kapin. O iyang gipasan ang cross din. Historically speaking, no, dili ang porma ng cross daan ang iyang gipasan. Matod pa sa mga historians ang beam pa, no, patong kanang pinataas mo ipasanon niya nga bukat kayo. O dito na giandam pud ang kanang pinataas dito ihigda siya dito ilansang, no. Paglakaw ka lang nimo daan, sige nag-agas ang dugo, init kaayo, na-expose na yung mga bukod sa mga samad nga nangalangkat. Isa pa kahay maka-agwanta ni anak, agwanta ka ni anak. Masugsug kanang masud ang may masud sa atong kuko diha nga kuan. Kanang lubi bitaw nga tunok anak, sakit naman gani kayo. Kahilako naman gani ta. Kana pagka samad sa atong Ginoo. Ilmi na silot ang crucifixion. Pagabot dito mo ng paghubog, no, paghubo dayon ilansang. Actually, sa atong depiction, sa atong cross, napamay tapis ang Ginoo. Pero sa actual niya na, historically speaking, ang giisip nilang kriminal nga nangyagom sa crucifixion, hubo na tanan to maximize the humiliation. Wala, paglansang ni ana, diri sa wrist. Dili. No? Historical nga kuan atong basihan ng mga saysay sa mga istorya. Kaya kung diri malangkat man sa pagkatinuod, no, kanang naay magpinitensya panahon sa Semana Santa, kanang naay magpalansang diri na may hiktan man. No, wanang dili malangkat, pero kana lang siya, diha lang malangkat man, pero diri ligon-ligon man, kay ma-in-between man siya sa bukod. No? Paglansang ni ana, siyempre, ang kabugaton sa imong lawas, to, kay hinig-isa na ni ana, hinig-isa na sa krus, ang kabugaton sa atong lawas, tirahon ta. To, maipit na dire sa atong diri nga part, maipit ang atong lungs, maipit na ang atong kasing-kasing. Maglisod ta og ginhawa. Maningkamot nga mo barog kay ang tiil sad gilansang mansad, no, nag-overlap ang duha ka tiil gilansang sad. Ang tao nga nasa cross gilansang, maningkamot na siya nga mo sikad aron mo hanggab na sad og hangin. Kaya dili siya makahanggab, lisod kaayo iginhawa. Mahapdan siya og oxygen, no? Akong gi-research sa kanang ang mga medical nga mga kuan ba, ilang explanation. Mahutdan daw tao oxygen, mo build up ang carbon dioxide sa atong utok, mambuto ang mga nerves sa atong mga utok. Tingnan na kasakit ang giantos sa atong Ginoo. Oh. Kanya ang hinay-hinay nga kamatayon din ha, o kanang pagkawala sa atong dugo,
luya na takaayo, di takaginhawa, o di masabtan nga kasakit. Kabi kasakit. In short, no, crucifixion was cruelly engineered form of torture designed to inflict maximum suffering before death. O diha gikan ang ganang pulo nga excruciating pain, labihang sakita ang nahiaguman sa atong Ginoo. Pero nanong ato maning handumon ining maong iyang kasakit unsa may kahulugan niini? Uno ka pangutana, maggiya nato aron atong masabtan ang kalawom sa kahulugan niya nang matuod nga tao ug Diyos nga matuod timan-an nato, dili siya ordinaryong tao sama nato. Tao nga matuod, Diyos nga matuod, naa diha ni ana nga kasakit iyang giantos. Unsa may kahulugan ni ana? Uno ka pangutana, maggiya nato. What does the crucifixion of Jesus mean for Heavenly Father Himself in relation to His, or in connection to His relationship with us? Unsa may kahulugan ni anang crucifixion sa atong Ginoong Jesus, sa atong langitnong amahan mismo, in connection sa iyang relationship diha kanato. Diha sa Ebanghelyo sumala pagsaysay ni San Juan, John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Sa maong paagi iyang gihugyan ang iyang datong anak. Sa ato pa kana siya nga gipadayag sa atong Ginoo. That was the greatest, ultimate expression of God's love for us. Gipakamat yan ta. Yan na sa Ginoo. Andam siyang muanhi. Ang pinakagamhanan sa tanan. All the way from His throne in heaven, came down in order to suffer in us, for us, with us. In solidarity natong tanan, iyang gisakit ang iyang kaugalingon, iyang ditawat ang maong kapalaran. Aron iniktan-aw nato sa krus, mahinumdum ta, nga diha sa atong mga suffering, diha sa atong mga pag-antos, naay may gugmaong Diyos na nakikuban ka nato. Busa, dili kita angay mawad-an o paglaom bisan unsa pa may mahitabo diha sa atong kinabuhi. Ikaduhang pangutana, what does the crucifixion of Jesus mean for us? John 3:14, ingon nga giisa ang bitin nga tumbaga dito sa kamingawan, iisa usab ang anak sa tao. Nagpasabot siya, mga iisa siya diha sa krus. Iyang andi no, ang pag-isa sa halas na tumbaga ni Moises dito sa kamingawan. Nag-refer na sa Numbers chapter 21. Kaya naadiha, gisaysay, unsa day nahitabo dito sa kamingawan. Ang mga tao dito sa desierto, gipamaak sa daghan kayong mga halas. Alo silang tanan, gipamaak. Ertig sa kita, mala nga halas. Hapit sila mamatay, mayon na lang gisugo si Moises nga paghimo o bitin nga tumbaga, ibutang kinistukon o giisa ang tao nga mutanaw ni ana mabuhi.
maayo, mahil, ikan sa pinaakan sa has. Sa ato pa, para nato, tuod niya ng dakong gugma sa Diyos ngayong gipadayag diya sa iyang pagpalansang sa krus. Nangaayo kita, gikan sa gahom, sa kamatayon. Nga bisan tuod, moagi kita niana sa proseso nato diri sa atong kinabuhi din sa kalibutan, ang kamatayon dili mao'y katapusan. Kung dili mahimo na siyang agiana nato sa lain na sad nga matang sa kinabuhi. Giluwas kita sa Ginoo gikan sa gahom, sa kamatayon. Mao kana ang simbolo sa krus. Mga nga matod pa ni St. Paul, ang krus alang kanato gahom kini sa Dios. Ikatulo, what does the crucifixion of Jesus mean to us in relationship, in connection to our relationship with each other? Unsa may kahulugan sa pagpalansang ni Jesus alang kanato in connection sa atong pakiglambigit sa usab-usa. Gitawag kita sa samang paghigugma sa usab-usa. Ang si Kristo andam nga mutahan sa iyang kaugalingon alang sa atong kaayuhan, kita usab gitawag niya sa pagtahan sa atong kaugalingon sa usab-usa. Muna'y hagit natong tanan. Ato dahil kinabuhi, dili lamang para sa atong kaugalingon, kundi alang kita sa uban. Sa mga igsoon, ang atong pagsulod o cross, no, kanang sulot-suloto nato, dili lang na para pa-beauty, no, kundi aron pagpahinomdom nato sa atong role ingon nga mga sumusunod ni Kristo. Sa mga igsoon, ini adlaw ato kining ihambin adlaw-adlaw ang mensahe niini diha sa atong kinabuhi. Aron diha sa atong mga pag-antos, diha sa mga trials and difficulties matag adlaw nga atong mabagatan, magmalig-on kita. Tungod kay wala siya magpabilin diha sa krus. Ginaog siya. Isuod siya dito sa langob, no? Isip iyang lugnanan. Ulo ka adlaw, nabanhaw siya. No, munay duha ka naong sa usa ka coin. Ang usa crucifixion, ang usa resurrection. So kung kita nahiusa diha ni Kristo sa atong mga pag-antos, kita usab mahiusa diha sa iyang himaya. Ug dili nato nagkalimtan matag adlaw aron bisan unsa pa nga mga kasinatian nga atong mabagatan, naa kanunay ang kalinaw ug kalipay paglaom. Pagkitang tanan mulabay ra niining tanan ug mahiuban kita dito sa langit. Amen. Manindo. Alang sa simbahan, mag-ampo kita, mga minahal uyamo. Alang sa simbahan sa Diyos nga nagalukop sa kalibutan. Ang Diyos, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghiusa unta kanato aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahusay. Mangluhod. Manindo.
O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod pinaagi ni Kristo imong anak. Tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo o sa pagsangyaw sa imong ngalan o pagdala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao. Ini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa Santo Papa, mag-ampo kita. Alang sa atong Santo Papa Francisco, ang Diyos nga nagpili kaniya sa pagka-obispo, maghatag unta kaniya kaayuhan o kabastog sa lawas, aron nga maayo nga pagkagiya o pagkadumala ang santos nga katawhan sa Diyos. Mangluhod. Manindog. O Diyos nga makagagaho ug walay katapusan, ikaw nag-agap sa tanang mga butang, iraagi sa imong pulong, ikaw nagdumala sa tibok katawhan nga Kristohano. Sa imong gugma panalitdi ang Santo Papa, nga imong gipili alang kanamo ubos sa iyang pagpangulo, liguna ang among pagtuo ug himuha kaming mga maayong mga Kristiyanos. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga kaparian o mga siglar sa simbahan, mag-aampo kita. Alang kang Cosme Damian, atong obispo, alang sa tanang mga obispo, mga pari o mga diakono, alang sa tanang mga nagalagad sa simbahan, o alang sa tibuok nga magtutuong katawhan sa Diyos. Mangluhod. Manindog. Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ang imong espiritu maoy nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos. Panalinghugi ang among mga pag-ampo ug tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapagtawag aron kadugangan ang among kakugi pagtuman sa among mga katungdanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan, magampo kita. Alang niatong nangandam alang sa pagbunyag, ang Diyos nga maluluyon maghimo unta nga mubulig sila sa iyang gugma. Magpasaylo sa ilang mga sala, pinaagi sa tubig sa bag-ong pagkatao, o maghatag kanila sa kinabuhi diha ni Jesucristo atong Ginoo. Mangluhod. Manindog. O Diyos nga makagagahong ug walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop. Dugangi ang pagtuo ug kahibalo riadtong nangandam alang sa pagbunyag. Himuha nga mataw sila pag-usab pinaagi sa tubig nga maghatag og kinabuhi ug himuha sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos, mag-aampo kita. Alang sa tanan natong mga igsuon nga sama ka nato, nagtuo kang Hesukristo, ang Diyos maghiusa ug magpundok sulod sa usa ka simbahan sa tanan nga kasing-kasing nangita sa kamatuoran. Mangluhod. Manindog. O Diyos nga makagagahong ug walay katapusan, ikaw nagamping sa tanan nga imong gihiusa. Tanawa nga maluluyon ang tanang nagsunod kang Hesus nga imong anak. Kaming tanan imo tungod sa among usa nga pagbunyag. Imo kami nga usa dinha sa kabug-os sa pagtuo ug ampingi kami nga hiniusa dinha sa inigsunay paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga Hudiyo,
Mag-ampo kita. Alang sa lungsod nga Hudiyo, sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo ug gugma sa iyang ngalan ug ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod. Manindog. O Diyos nga makagagaho, walay katapusan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Kaya ito'y mag-isaad ang kaluwasan kang Abraham, ug sa iyang mga kaliwat, ug naghimo ka o kasabutan uban kanila, dada sila karon nganha sa hingpit nga kaluwasan, nga imong giandam alang sa lungsod, nga una nimong gipili. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo, mag-ampo kita. Alang niyadtong wala magtuo kang Kristo, ang kahayag sa Espiritu Santo magtutol unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod. Manindog. O Diyos nga makagagaho, walay katapusan, himua nga sila nga wala mag-ina kang Kristo, makakaplag sa kamatuoran diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong nga tubangan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugma, alang sa usat-usa, sa pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagka-Diyos, o sa pagkahimong mas hingpit ka mga saksi sa imong gugma at tubangan sa katawhan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios, mag-ampo kita. Alang niyadtong wala magtuo sa Dios, makapahimot unta sila sa ilang magbubuhat ug manunubos, pinaagi sa pagkakinasingkasing sa ilang konsensya ug kinabuhi. Mangluhod. Manindog. Makagagaho, walay katapusang Diyos, gibuhat mo ang tao aron ang tanan mangandoy sa pagkaplag kanimo ug makabaton sa kalinaw human ikaw makaplagi nila. Ituhot nga bisan sa tanang kakulian nga magbabag sa ilang dalang. Makaila unta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugma ug kaluoy ug mudawat sila nga malipayon kanimo ang usa ug matuod nga Dios ug Amahan namong tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga namunuan sa gobyerno, mag-ampo kita. Alang sa mga nagalagad sa gobyerno, ang Diyos mag-agak unta sa ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing aron ang tanan nilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod. Manindog. O Diyos nga makagagaho, walay katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy, sa mga kasing-kasing sa mga tao. Kung ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod, sa imong kaayo, bantayi ang anaa sa gahom, aron ang tibok lungsod, bisan diin, makapahimulo sa kagawasan sa tinuuhan, sa kahimtang nga walay kahadlukan, o sa matuod nga kalinaw o kahusay, ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Alang sa mga kinahanglan sa tanan, mag-ampo kita. Mga minahal uyamot, alang sa gikinahanglan sa tanan, ang Diyos, ang Amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kaupayan sa mga himatsyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, kagawasan sa mga gibilanggo, supak sa katarungan. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom o sa mga sakit.
Mangluhod. Manindog. O Diyos makagagahong ug walay katapusan, ikaw naghatag og kabastog sa mga gikapuyan ug bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom. Patalinghugi ang mga pag-ampo sa nang nagsangpit kanimo dinha sa ilang mga kagulanan aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang diha sa ilang mga kinahanglan. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Mao ang Diyos, Mangluhod. Diyos, ni Kristo ang kalibutan. Dili mao ang Diyos, dili tubos ni Kristo ang kalibutan. Dili mao ang Diyos, dili tubos ni Kristo ang kalibutan.
Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlogan nato sa atong manunubos. Amahan namin. Wala sa langit. Pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ng saluta ang imong salamat. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasalakan. Dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunuan, luwasa kami sa kadawaan. Mayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami iwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa mong kaluoy. Marikay kami kanunay sa salaw, mahilayo sa kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na sa Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom, ang himaya, hangtod sa kahangturan. Kini mga kordero sa Diyos, kagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Panglingkod. Akto sa espiritual nga pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalaki. Sa anglit dili kuman ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon. Nganha kanimo ayaw itugon nga ako mahimunag kanimo. Amen.
Manindo. Magampo. O Diyos nga makagagahong walay katapusan, gihatagan mo kami bagong kinabuhi pinaagi sa maraugong kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Uparayon kining makaluwas nga buhat, makaambo amgong ta kami kanunay sa among pagpakikambit nining misteryo ug magpadayag ta kami niini kanunay dinha sa Kristohanong pag-alagad namo kani. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadiyot. Ania ang Order of Procession for Good Friday. Maguna ang atong kapulisan, musunod ang sakristan, dayon ang ministro, POC, pinsunod ang San Pedro, ISTP Triangulo. Musunod ang Santa Maria, Cleofe, sa DMC, BGFM, and CCRS. Santa Marta, Asher, and MBG. Santa Maria, Di Bitania, Lasa, Santa Salome, Atupan Family. San Jose, Arimaltia, Barangay 5. Santa Veronica, Lector, Ministry of Volcats. Santa Maria Magdalena, Porok, Champaka. San Juan, OAD, Lay. Santo Sepulchre, Lay Minister and Priest. Berhin, Dolores. To be followed by DMI, All Marian Organization, and Lay Faithful and Marian Chapels. Salamat. Palihog Manindo. O Ginoo, nakasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak ug nakakaplag na kami kalauman dinha sa iyang pagkabanhaw. Upaya kanunay ang imong katawhan. Panalangini kami ug pasaylua ang among kalapasan. Liguna pagayod ang among pagtuo ug padangata kami sa kaluwasang walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo. Amen.